Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw. Nanosab ta niyato ang online broadcast, the 15-minute Bible Truth. O gininosab si Pastor Mark sa Sidon. O salamat sa Dios nga karon makatuunaw sabta sa mensahe may tungod sa kaluwasan. O karon nga adlaw atong hisgutan kaning sa bersikulo sa Roma 6:23. No nga kaning kaluwasan sa Dios libre ni. Kaning kaluwasan sa Dios hangtod ni sa kahangturan dili na ni mawala. Ug kining kaluwasan sa Dios para ni sa tanan, no? Para ni sa tanan nga mutuo, musalig ni Ginoong Hesus Kristo nga iyahang manluluwas. Kay gi-offer ni sa Ginoo nga maong kaluwasan nga gasa, no? Muna nga akong basahon diri sa Roma 6:23 niingon ang Biblia. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo, no? Niyon ang Biblia. Gasa sa Dios, no? Gasa sa Dios, no? Kay abi nimo kinahanglan ikaw ug ako mga higala, ikaw naminaw karon kung dili pa ka siguro og langit, kinahanglan ka og kaluwasan sa imong kalag. Siguro na kay relihiyon, siguro naa ka membro ka og simbahan, pero mga higala dili man ang simbahan makaluwas. Dili man tungod kay gibautismuhan ka, gibunyagan ka, Kristohanon na ka. Mga higala ang pagka-Kristohanon relasyon ni diha ni Ginoong Hesus Kristo. Ang pag-angkon nimo og kaluwasan sa imong kalag mo nay nakapahimo nimong Kristohanon kay iya na ka sa Dios. Siguro na ka og langit, no? Muna nga, kung imong tan-aw ng Biblia, nga ingon diri sa Bible nga atong gibasa, nga ang bayad sa sala, kamatayon. Muna nga kung ikaw, moingon sa imong kaugalingon nga, kanang hukman ka, huwag itay laing paingnan, impyerno. Tungod kay nagdeklarar na ang Biblia, nga ikaw ug ako, sa Roma 3:10, walay matarong, wala bisan usa. Sa Roma 3:23 niyon ang Biblia, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Dili ni tungod kay barumbado ka, dili ni tungod kay nakahimo ka og dakong sala, paminaw. Niyon ang Biblia kani nga pagka makasasala nato gikan pa ni Adan ug ni Eva, no? Gikan pa ni sa atong unang ginikanan ug ato ning nadala sa atong kaugalingon na tawo tang makasasala. Salamat sa Dios nga naay manluluwas nga iyahang gipadala nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Katungod niya na ikaw ug ako pwede nang maluwas, pwede nang moadtos gingharian sa Dios. Mananingon si Jesus Christ nga asa siya tuaw usab kita. So ining kakabuntagon, tulo ka butang atong pagatun-an karon mahitungod aning kaluwasan sa Dios. Number 1, ang kaluwasan libre ni siya. No, muna ningon ang Biblia, apan ang gasa sa Dios, no? Gasa. Kini nga maong gasa ningon ang Biblia, imo ni siyang pagadawaton, gi-offer ni sa Ginoo libre walay bayad. No, libre walay bayad, no? Imo ni siyang dawaton nga maong nga gasa, nga kani nga maong nga gasa diha ni Ginoong Hesus Kristo.
siya mao ang gasa sa Dios alang kanato. Ningon ang Juan 3:16 kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niana iyang gipadala iyang bugtong anak. No? Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga magatuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. So mga higala, si Ginoong Hesus gipadala diri sa kalibutan para mahimo natong manluluwas, iyatang giluwas, iyang gibayran ang atong mga sala aron pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo makaangkon ta og kaluwasan sa tong kalag, makaangkon ta o kinabuhing walay katapusan. Iyon ang Biblia, libre ni siya walay bayad, no? Ang imo ra gyung pagabuhaton mga higala nga imo ra gyung maangkon si Ginoong Hesus Kristo sa imong kinabuhi, dili si Maria, dili si Jose, dili mga apostoles, kundi si Ginoong Hesus Kristo, no? Kay walay laing manluluwas si Ginoong Hesus ra. Unang sa pirmirong Juan kapitulo 5 bersikulo 11 ningon ang Biblia, og kini maong pamatuod nga ang Dios nagahatag kanato sa kinabuhing dayon, o kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, og siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. So mga higala, kung kini nga gasa dili ninimo madawat sa imuhang kaugalingon, mani ang kaluwasan personal ni siya, ang pagatog langit personal, kay ang kamatayon personal sad ni, no? Kita mismo mga matay ta, mubiya ta ning kalibutan na. And there are only two places in eternity, heaven or hell. Nya karon di man kasigurog langit, asam di ta paingon impierno. Pero ang Ginoo nag-offer na to kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Jesus Christ. That's why kini nga kinabuhi ningon ang Bible, gasa ni sa Dios, libre walay bayad. Na kung gasa imo ni sang dawaton. Kay kung dili ninimo madawat si mo ang kinabuhi nga si Ginoong Hesukristo ra ang makadaan nimo sa langit, nga si Ginoong Hesus ra ang manluluwas, di gyud ka makaangkon aning kinabuhing dayon. Anawa ra gud, nagsige kag salig nga magtinarong lang ta, magbinuotan lang ta, tanawa hangtod karon wa kay sigurog langit. Daghang mga tawo nga pinagig bautismo hangtod karon di sigurog langit. Pinagig pagtuman og balaod, imong pangutan-on siguro bag langit, di siguro langit. Kaysa tinud-anay lang ang Bible, klaro kayo nga ang pagkasiguro natog langit diha lang ni Ginoong Hesus Kristo. Muna nga mga higala, kini nga mao nga program nga online broadcast na himo ni sa tungod kay gusto namong ipaabot ang mensahe nga ang kaluwasan libre walay bayad, kung imo ning madawat makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Kaysa ikaduhang bahin dili lang kay kini libre walay bayad gasa sa Dios hangtod ni sa kahangturan, mo bitang gitawag ni kinabuhing dayon, no? Na may uban moingon, pastor makasala pa man ta pastor, yes tinuod na makasala ta. Pero ang pangutana, ang Dios ba di ay hatag bawi? Ang Dios baday nga kung muhatag siya kinabuhing dayon, wala lang tanan niya giingog kinabuhing dayon, no? Kinabuhi na unta na niingon unta siya kinabuhi nga naay kondisyon. But no, niingon ang Bible kinabuhing dayon, no? Gihatag niya nato. That's why kini nga kaluwasan hangtod ni sa kahangturan, mo bitaw nga niingon siya sa Juan kapitulo 10, no? Ato ni mabasa sa Biblia, Juan kapitulo 10 bersikulo 27, ang akong mga karnero namingaw sa akong pingog, ug ako nakaila kanila, ug sila nagasunod kanako, ug ako naghatag kanila ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili na gayud malaglag, ni adunay tawo nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot, no? So kung ang Dios na mo'y naggunit nimo, napabadigod di ay makakuha nimo, no? Mula ningon ang Biblia nga sa Roma kapitulo 8 bersikulo 1, klaro kayo ang pulong sa Dios nga nagpagsalig kanato nga kung ikaw anaan ni Kristo Jesus, ningon ang Biblia, busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaan ni Kristo Jesus.
Kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. Wala na pagkahinukman sa silot. Kung ikaw anaa ni Kristo. Pero daghan mong gud nato naa sa atong mayong buhat, naa ni Maria, dili lang ingon nga nanaot ni Maria, pero dili mong gud si Maria ang manluluwas. Ang manluluwas sumala pa sa Biblia si Ginoong Hesus Kristo. No? Si Ginoong Hesus mao ang manluluwas. That's why kung ikaw motuog mo salig ni Ginoong Hesus Kristo, simple ra gyud kayo, maluwas ka. No? Ug kana nga kaluwasan hangtod na sa kahangturan. No? Muna ningon ang Biblia, gitagaan kag kinabuhing walay katapusan. Pastor, makasala palagi ta, pastor. Yes, makasala pata kay naa pata sa unod. No? Dili na malalis. Kay si bisan kinsa makasala ta. Even si Apostol Pablo ni angkon siya nga makasala lang gihapon ta. Tungod ani nga maong unod. Apan, salamat sa Dios nga sa diha nga niingon siya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 apan sa tanang midawat kaniya, tanang mituo siya ngalan kanila naghatag siya kagahom nga mahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Anak sa Dios. Aduna pay kinabuhing dayon, anak sa Dios, so asa man ka pauli langit. No? Siguro atong mga anak magduwa-duwa sa gawas, bulingot kayo pero uli na to maligo. No? Balik lagi hapon sa to ang panimalay. No? So yung inana mao ang saad sa Ginoo kanato. Ug katapusan mga higala, dili lang ni siya libre walay bayad. Dili lang kung maangkon na nimong kaluwasan hangtod na ni sa kahangturan. Ug katapusan mga higala niingon ang Biblia alang ni satanan. No? Muna ningon ang Bible sa atong gibasa nga apan ang gasa sa Dios mao kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. No? Dili exclusive ni siya para ni satanan. Gani si Ginoong Hesus Kristo kanunay na nato siyang nag-agda. Ngayon siya duol kanako. Ari kanako, ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi, walay tao nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. Walay lain nga ngalan gihatag ngadto sa tao nga pinaagi niini kita maluwas. Ngalan lang ni Ginoong Hesus Kristo. Manang gi-offer ni siya libre walay bayad aron kun maangkon nimo, madawat nimo si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Naingon ang Biblia, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Kung imong dawaton siya nga imong manluluwas mga higala, hangtod sa kahangturan iya na ka ni Kristo. Muna ningon ang Bible sa 2 Corinthians chapter 5 verse number 17, busa kon ang tao anaa ni Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daang butang nga wala na tanawa, ang tanang butang nga bag-o na. That's why mga higala, kung interesado kang mausab ang imong kaugalingon, interesado ka nga makasiguro kag langit, si Ginoong Hesus nag-agda nimo. Tuhoy saligi siya. Ug ako'y paniguro nimo sumala sa pulong sa Dios, makabaton ka niining kabag-uhan sa imong kinabuhi, kaluwasan sa imong hangkalag, kasiguruhan nga imo nang mabatunan nga moadto na kag langit. Lahi ra manggod kayo kung ang imong nabatunan relihiyon lang. Kay walay relihiyon nagpalansang dito sa krus, pero kung si Kristo imong mabatunan, one day moingon ka sa imong kaugalingon, karon kay luwas nako, siguro na kog langit. Ini kamatay nako, langit nako. Kay ang tinuod nga Kristohanon mga higala siguro langit. No? Siguro langit. Tungod kay ang ilang pagsalig dili sa ilang kaugalingon, kun dili diha ni Ginoong Hesus Kristo. Saligi siya. Dawata siya nga imong manluluwas. Ang ako'y pasalig nimo mga higala kaning mensahe magbalik-balik ni diri sa among broadcast. Kay ang among interes ang imong kalag. Ang among interes nga usa nining adlaw magkita ta sa langit. Kaya ang maayong balita nga si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw, alang to sa kaluwasan sa imong kalag. Alang to sa kabayaran sa imong sala. Alang to nga ikaw one day moadto sa langit. Magpili ka. No? Magpili ka. Kay ikaw may gipadesisyon sa Ginoo. Ingon ang Biblia, bisan kinsa katong nagatuo kaniya. So ako ingnon ka karon higala, tuohi si Ginoong Hesus. Kung ako'y paniguro nimo sumala sa Bible, maluwas ka. No? Maluwas ka.
kami interesado mi mo tabang nimo, so pwede ka nga mo message na mo paibaw na mo aron spiritually tabangan ka na mo, giyahan ka na mo sa pulong sa Dios, tagaan ka na mo Bible. Just let us know. We have a church in Bagong Daan, Liloan. We have a church in Suong, Lapu-Lapu, Emmanuel Bible Baptist Church. We will be glad. Malipay ming mutabang nimo, malipay ming mugiya nimo sa kamatuoran, malipay ming mutudlo nimo nga ang dalan lamang si Ginoong Hesus Kristo. Kung sa sunod na usab Sabado nga kining atong kining ato ang programa Sabado ug Domingo, ug sa sunod na usab nga gayon magkita ta ug kini na usab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.